Ako siya, ginaingon, bisag unsa nato ka amiga, kung fake ka, unsay dugayan, idi magbungol ta, mao kining nahitabos kung kinabuhi, na di nako mahimong may kalimtan. Dagi nagmayo iya! Tuloy na itong ilo! Wala ko piya ba? Sige ba? Taga sa ilo! Tabag! Tabag piya! Tabag! Tabag! Kuya, wala ko! Kumpuni mo? Liin mo, oh! Thank you! Wala ko! Thank you! Thank you, Pia! Kutas ang dinagan, oy! Pero ganyan. Pa, ano makabuhi mo sa ganyan? Ako man ang gikaligo dong. Akong gibiyaan kay may gikuha ko. Huwag ko kabantay nga abli ang gate gain. Midagan og bigawas. Pa, di na niangay ka kumpiyansahan si Kenya. Kay, makapaak niya ni. Maulagi. Makiha pa niya ta inis. Animal bite. Palitan ko na siya tangkal pa haron di makagawas. Mas mayo pa arni. Bade! Oh, ay. Oh, bayuyoy! Luyan akong inas sa babae. Ha? Nagkabuang taong panaga taon. Igukon magkinya. Porbida eh. Kaila ka sa mga babae nga gikuon ni Kenya. Okay. Bayuyoy! Okay, laki ko itong pikasit niyo man to. Sila mo to sa piya si Arian. Sorry Kenyang duha, pero wala mo'y angay kahadlukan kay gisudan akong tangkal sa Kenya. Kung muagi mo sa among dapit, laos-laos na lang mo. Ikaw dahi tagiya sa iro? Ako. Isugas at sa ibong iro, uy. Masisog nito giya siro. Labi na mo kay storya. Duha ka gwapa. Ayaw, ana, bayuyoy. Way unay. Mangunay, magka. Pia, cellphone. Natagi ko si number, ha? Sure. Uy, nasa may cellphone. Nana ako number, mo na ako number. Isuwat diha. I-save ba? Number ni Arnie? Hello, Arnie. Hi, Pia. May vegan ka? Nga naman? Imbitaron ti ka? Nasa man? Karong Friday night. Hala. Oh, Duty man ko, ana, uy. Night shift ko sa hospital nga akong itrabahoan karong Friday. Okay. Sige, next time na lang, ha? Sige, Arnie. Bye. Bye. Ay, sayang. Si Pia siguro yung nanawag na. Uy, namubira man eh. Kinsa maka ni? Hello? Hello, Arnie. Uy, kinsa ni? Hala ha, wala ka makailan ako. Sorry kayo pero ako makailan ni mo da. Wa pa ka kailan sa akong cellphone number? Wa, okay, number man gud nimo ang ni-appear sa akong phone gud. Ay, kalain. Ako manggod si Arian. Arian? Ang amiga ni Pia. Nganong nanawag man ka? Unsa? Ay, tinood niya ay si Bernie. Ibog ni mo. Gusto siyang mayab ni mo. Pero sao nga doon. Sabi, sumukan.
Kinsa man yuyoy? Imo sa miga, Arian. Unsa? Gusto man si Bay Arnie tao nimo pero si Arian lang gusto magsamok-samok. Nya si Arian kagusto man niya, nya ikaw may gusto niya panguyaban ya. Oy, si Arnie nag-text na sana ako, Pia. Mao pa, Arian? Ha? Mag-date ka na siya na ako. Oo, gikilig ko. Namakak man ni si Arian. Ikaw, unsa man, muuban ka sa mong date ni Arnie, Pia? Sige, kung imo kong dadon. Ay na lang, uy, kailain ka ay mag-date niyo niya. Naa ka nga mamati sa among mga sweet nothings, di ba? Oh. Ay, kung ganahan siya ka nga muuban sa mong date ni Arnie, ako na lang siyang balibaran, uy, nga di na lang may mag-date. Mura man ni siya may kilukdo eh. Naunsa man ang bayana ko. Sige na lang, ako na lang textan si Arnie nga di na lang sa may madayon sa among date, okay? Nayapak ng kining amikaha eh. Bitaw? Wa taon kong text niya ay aron makig-date ko niya. Sure, uy. Lagi. Ikaw may gusto na kung akong i-date, Pia. Arnie, Sige na, kung mag-date ta, please lang. Gusto kong magka-istorya ta nga kita rang doon. karon di ay. Nag-istoryahan naman tang duha. Naaman si Bayuyo, good. Martis na ba kayo na? Oh, mao ba? Oh, Kabati ko sa langdon ko nga ninyo pa. Oh. Arnie, nagunsa ka din nagbuhat ko ni Pia, Arian, kay... Kay mag-date mo? Lagi. 30 minutes na kung nagbuhat niya din eh. Ayaw na lang pag-agkwanta o paabot niya, kay doon na to'y lagi kasabot ka date. Oh, unsa? Saan mo? Nga no bitong siya imong gipanguyaban? Awa o, giduplikara na hinung ka ni Pia. Hindi kay klaro, Pia, oy. Kaliwat ka mag-Indian. Arnie, please, pamatias ako. Si Mama Manggod, di na ko kabiyaan kay gihilantan. O guwasag ko magka-text ni mo kay ko'y load. Wa kay load. O nakig-date kag laing lalaki. Unsay? Ay na lang ko pa makagod. Ibaw-an na ni mong drama, Pia, oy. Ya. Saan mo sa Bay Arnie? Nag-QL mo, nag-QL mo, ha? Klaruhan na yan. Sa lumuhan mo. Wa man. Ay, pag-sure, ay. Lagi. Okay naman mi ni Arnie yoy. True ka biya? Sugat biya na ko si Arnie si Arian. Gawas gikas niyan. Unsa? Lagi. Gani, karo. Ito, sa dagat, naligo ko rin sila. Mao ba? Ay, kuyog tara. Aram tuo ka ka, nagkuyog sila. Naligo sila sa dagat. Kuyog tara. Unsa? Fake mo ng amigan mo eh. Gidaot ka nga ito, Arnie. Ikaw yun na sa Rian, oy. Fake na siya. Yoy, ngano kita pa man ko ni mo dinhi. Ako sa man ta dinhi, oy.
ikaw mismo saksi sa ha? Ay, Tanawa, tayo tanawa. Gatsulang duha, kita pa sa din ba? Sa'yo na di ba? ilong diha. Nagromansa silang duha. Oo, gani. Arnie! Ato tas cottage na. Aron makapahimutan tag maayo. Dali. Arnie! Yaya. Dali, day. Nago tara. Muso ka. Nagunitig ako, ha? Unsa? Hindi mo yan, oy. Takas di ko, Arnie. Umamabdas ko, ha? Uy. Lamihan ni Morian. Yahain, may kalamig naman ni Pia, be. Siyempre, ikaw. Maumde ka. Medyo kiri. Ika na. Oh, pagkakatilain din, Ara. Lamihan na riyan, oy. Patong na ko ni mo, ha? Patong na ko ni mo, ha? Patong na rin. Ating ibasod, ha? Ikaw ba na niya? Drive na niya. Ernie. Tanay, mamiya na ta din. Lain na silang ibuhat. Ay, kaniyot, day. Tanawa, day. Nagunsa ko. Tanawa ko. Ang iya. Hindi ako, ha? Lami. Iyaw. Hindi ka tanawa. Ang hindi mo eh. Dali na yoy. Managan ka. Di ba sunod ko? Mamiya na yata din niya. Di ba sunod Dali, ang bibig dali. Lami, abi ka na, day. Kinsa na diha, ay? Pisa na. Hala, no? Namuso niya mo? Dali na yoy. Managan na ta. Mamiya na lagi ta. Dali. First time dito na ako nakakita nga nag-sex. Wa ko magkasabot sa gibati. Mara ko kasi aron marusot ko kaihion. Basta laing kaayo. Mga kasama ang kaagi ni Pia dinining tulumanon. What's the style? First time nga nakakita nga nag-sex a style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.